Ito guys, ang ulam ko ngayon. Kasi mainit na mainit ang kanin. Ibudbud ko lang ito sa kanin guys. Ang charap-charap. Thank you guys so much, me. I love you so much. Si Sherwin wala dito, nandun sa boarding house. Ako'y kakain na. Kasi ang luto nila, gulay. Ang ulam nila guys ngayon gulay. Tapos ito ang sa akin. Iwan ko kung bawal ito sa akin. Tapos kaduhaon ako ni Siag. Sudan. Ayan guys, ang ulam nila ngayon. Gulay. Tapos magtira ako niyan para mamayang tanghali. May ulam din ako na gulay. Kusinira namin si Utik. Eto guys, ang mainit nating kanin. Tapos, eto, maglagay tayo ng konti lang. Hatiin natin ito guys para mayroon din mamaya. Ayan. Eto na guys, kakain na tayo. Hindi pa sila nakaluto ng gulay. Ito lang ang almusal ko. Char! Mamaya na ako maggulay sa tanghalian. Ako ano yun? Eto, konting kanin. Para diet-diet. Eto na guys, kain tayo. Lami. Gaya. Na, bintoy. Taon to. Muloy, ikaluy. Eto guys, masarap. Hindi pa sila nakaluto. Super lami. Kain kami to eh? Halang siya. Sa garlic. Kung suka. Ano sudah na ko ito? Kari na yun. Kaya tritsi baka ni. Eto, tapos na ang aking almusal. Mami Kim, maraming salamat. Eto, si Lola. Nakabihis na si Lola. Si Lola, gwapa na gwapa akong Lola ha. Dagan kayong salamat, Mami Kim, sa mga suporta nimo sa ako Thank you so much. Sa mga gihatag nimo sa ako daghan kayong salamat. God bless po, Mami Kim, and also to your family. Thank you so much, Mami Kim. I love you so much, Mami Kim. Eto na guys, mag-almusal na sila. Kasi ako, tapos na akong kumain. Tapos, ang ulam nila, eto, ang ulam nila. Binuksan na nila ang sardines galing sa Japan. Ayan, Mami Kim. Thank you so much, Mami Kim. Makatilaw po sila og gikan sa Japan nga sardines. Daghan kayong salamat, Mami Kim. Tapos, may gulay din sila. Gulay na gulay. Gulay. Ayan. Gulay. Si Bentoy, si Lingleng, si Eglot, si Queenie, si Chiche. Kaon mog-utan karon ha, bantayan ta mo. Classmate na silang duha, di mo kaog-utan. Sige na, pamahaw na mo. Tabo ni subli. We are about to see from thy mountain to us, O Lord, Father and Son, Holy Spirit. Mag-mga ito baboy na Isa nga ko pisi. Sardinas gani. Apa? Nga bahaw? Bukarin mo ito, Shell. Sige, kaon, Chichi, Queenie. Kay para manambok. Ang tagdi ba na ninyo mahurot karon? Hotda ha. Hotda.
Reluna, kaon. Tapos ko sa dinas. Biskot utik si Mimi hatagi. Nawaan na, giatot, nakalimtan si Mimi. Ag-apilon ta ni si Bintoy pagkuan sa utan. Kaya nga di man ni agkaon sa utan. Kaon sa utan. Ayaw pag ingon nga di mo maghaon sa utan. Unsa mo, mga dato mo? Kay gusto niyo fried chicken kanunay? Kaon, hot datalan ang utan nga nasa inyong plato ha? Kaon na mi. Kay agato ta sa kwan kami, manghuatag marang mi. Kaon. Dugangi ka na yung kanon, chichi. Si Bintoy, hotda ka ng utan ha. Ayaw pagtuuma nga di ka mukaog utan. Anong di man ninyo pakanon na si mama sa utan? Bantog kay tigwang na, di ninyo pakanon? Pakana ka na si mama sa utan. Ayaw pag ingon nga di kag mukaog utan, kay ang mga bata nangaon og utan. Ang alam ko din kaon utan. Kaon pug utan si mother. Wanay utan dito ta. Tik. Ano? Tingin sa utan. Mi, kaon na mi. Kay aglaag ta kaon mi. Si Lula tapos na kumain guys, Ayan, si Lula. Sige, kaon. May pa si Lingling, Kay hapit na mahurot ni Lingling, Si Queenie Jude, hapit na mahurot, Hapit na mawag ko na. Pero huna-huna niya, kay kalain bagi dahil sa akong gikaon, utan. Sa buhol ta, dinig pangaon sa utan. Diri, di na mo magpili-pili. Nami. Si Alshil, wa man lagi to hatagig utan si Alshil. Nasa kaon. Sama na. Uy. Alam mo yung kaon utan? Si Alan, walay utan, Kaon utan? Agay. Naunsa naman ni si Alan. Hatagi po ka na ninyo utan si Alan. Pakana ka na para magtambok. Para manambok po na si Alan. Naunsa man taon mo. Para mutubo pa na yung ipon. Dapat ko na lang sardinas. Eto guys, kumain ang mga bata sa gulay. Hindi pwedeng hindi pa kainin ang mga bata sa gulay. Kasi, para manambok sila guys. Tapos, si Mr. Gingayan Vlog, andito si Mr. Gingayan Vlog, wala siyang trabaho ngayon. Wala silang pasok. Hello. Oo, si Mr. Gingayan Vlog. Sana suportahan din ninyo ang channel niya. Asawa siya ng kapatid ko. Galing ito sila sa Bohol. Tapos dito sila nakatira sa bahay ngayon. Kasi yung bahay nila dati, 5 years na sila doon sa Bohol, nasira na yung bahay nila. Kaya dito na lang muna sila sa bahay. Ayan, sana guys, suportahan din ninyo Salamat guys ang... sa subscribe. Thank you so much. Salamat guys sa nag-subscribe. Thank you so much po. Sa inyo lahat. Dagan kayong salamat sa mga nag-subscribe sa iya ha. Thank you so much kaayo. Ito ang kapatid ko. Ito ang kapatid ko. Asawa niya. Tapos, ito yung bunso nila. Ayan guys. Tapos na silang kumain guys. Busog na busog ang mga bata sa gulay. Diba? Ganyan lang. Kailangan natin pakainin ang mga bata sa gulay para malusog ang mga katawan nila. Gulay, pangpahaba ng buhay. Char! Eto guys, maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Mommy Kim, thank you so much, Mommy Kim. I love you so much, Mommy Kim. Sa mga suporta ninyo sa akin, sa mga binigay ninyo sa akin, thank you so much, Mommy Kim. I love you. And God bless po, Mommy Kim. And to your family, God bless po sa inyong lahat. Thank you so much. Mag-ingat po tayong lahat.
I love you guys. Bye-bye.